Tungod sa subusog program, napuslan gayud ang mga luna nga wala una gamita sa mga tag-iya, sud sa taas nga panahon. Sa Septimo Distrito sa Sugbo, ang kanhi Idol Lots, karon nahimo na nga dakong sugbusog garden ug municipal plant nurseries, kay gipagamit kini sa mga tag-iya, pinaagi sa Usufruct Agreement. Sama dito sa Barangay Bituon, lungsod sa Dumanhog, Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Ronda, Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Mualboal, ug Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Hinatilan. Sa Barangay Bituon, Dumanhog, ang nursery nahimutang sa luna nga gipanag-iya ni GSIS Cebu Branch Manager Attorney Mercedes Enriquez ug iya kining gipagamit sud sa 6 ka tuig isip barangay nursery. Nakadaog kini isip best barangay sa sugbusog medium category sa municipal ug district level. Miabot nag 3,000 ka seedlings ang ilang naapod-apod ngadto sa mga tagbalay. Ning okay siya, karon nalipay kay siya kay nakita sa niya ang among pag-atiman sa iyang yuta nga nindot sad kayo. Niadtong Abril 28, gibisita ni Gobernador Gwen Garcia ang backyard gardens ug nurseries sa mga lungsod sa Septimo Distrito. Kuyog niya sila si Kongresista Peter John Calderon, Bukal Christopher Baricuatro ug Bukal Jerome Librando ug pipila ka mga mayor. Samtang sud sa napo ka tuig, gipagamit ni Ilaya Barangay Kapitan Miguelito Lasaraga ang iyang luna nga mo'y nahimutangan karon sa Municipal Plant Nursery sa Ronda. Kapina sa 600 ka seedlings sa nagkadiyang klase sa mga utanon ang ilang naapod-apod ngadto sa mga tagbalay. Tungod kay sa sugbusog, daghan kayong nalipay kay ang atong mga farmers malipay sab sila kay naa naman sila kakuhaan og mga seedlings sa panahon nga ilahang gikinahanglan no nya makahatag pud nila additional income. Diba mo ito panahon sa pandemya? Naka-realize ko pa ita di ay. Ingon aning lockdown niya watay akong kaugalingon. Mura ta ni ini og helpless, ma-hostage ta. Di ko dili. Angay nga ang Sugbo. Maingon ni ini. Dito sa lungsod sa Mualboal, gipagamit ni Mayor Paz Rusgoni sud sa 5 ka tuig ang yuta nga iyang gipanag-iya sa Barangay Poblacion East nga ilang gihimo nga municipal plant nursery. Gawas sa vegetable seedlings, gipatubo usab dinhi ang fruit seedlings sama sa cranberry, guyabano, nangka, kakao, kaimito ug uban pa. Ingon man medicinal plants sama sa tiyaang gubat, insulin, moras ug uban pa. Nausab dinhi ang herbs ug spices. Matud ni Rosine Diniega, OIC Municipal Agriculture Officer sa Mualboal, nagtinguha sila nga himuon kini nga agritourism. Labi na daghang mga langyaw ang musuroy dinhi aron mo tan-aw sa ilang mga gipangtanom o gipatubo. Kapina sa 3,000 ka households ang ilang nahatagan og seedlings. Daghan og mga langyaw ang magbisitaan sa Mualboal tungod sa ilang maanindot nga kadagatan og resorts. Apil usab sa gibisita ni Gobernador Garcia ang municipal plant nurseries sa mga lungsod sa Badian ug Hinatilan. May paokyab usab ang Badian kay gibutangan nila og hugot lines ang ilang nursery nga gibagay nila sa mga utanon ug prutas sama ni ini. Samtang gipanag-iya og usa ka pribadong kompanya ang luna nga gihimo isip temporaryo nga municipal plant nursery sa Hinatilan sa Barangay Poblacion. Sud sa 21 ka tuig na sila nagamit sa maong lote. Naa sila'y seedlings dinhi sa high-valued spices sama sa celery, parsley, tarragon, dill, coriander, spearmint ug uban pa. Matud ni Kongresista Peter John Calderon, ang Sugbusog program usa ka programa nga nalambigit gyud ang tibuok komunidad ug way rason nga dili kini mo sustener ngadto-ngadto. Kini ra programa ako nakita ayon sa agriculture o agriculture lang atong istoryahan na ang benepisyo moabot yun. Ang intention na moabot yun sa tagsa-tagsa nato tugkaran sa kutob na gusto mukugi o mutanong. Ang pagpagamit sa mga pribadong katawhan sa ilang luna alang sa Sugbusog program, nagpakita lang nga daghan ang misuporta ni ining programaha nga gipasiugdahan ni Gobernador Gwen Garcia. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.